Ang inyong takalagan, Romeng Antonio. Babatian, alas 8:30 hasta alas 9:30 ang Takna Saga. Kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon. Lunes, hanggang Biyernes. Mayad banwa nga aga sa aton mga pinalangga nga tagpramati kag welcome gid sa aton nga pagpangalagan sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Pizza 2 sa bulan kang Nobyembre tuig 2021 Martes nga adlaw. Actually amo gid man dya tanaraad ang tagkalagkalag gid, no? Ang Pizza 2 All Souls Day. Ha? Galing tinanda natin mga kabiyanan nga Pizza 1 kang Nobyembre amo ang tagkalag-kalag. Iba niyan kara naga-costume nga ang itsura mga kabiyanan daw kalagman no? Ha? Ambay ako kung kostuman nyo ko kung daw kalagman tsura ko. Ha? Madam Lisel Joana Loy Ipan de los Reyes, good morning, ma'am, no? Kag kay Noel Pai Cordero. Ang kadyang adlaw, amo gid man tana aktuali ang kalag-kalagid. No? Ganito, hindi man kita kagto sa sementeryo, kay bawal mga kabyanante, rumaan ko pwede na. Actually, wala man gid jaban sa adlaw mo. Kung natin gani, kung mapatay ang tao, nagabalag ang spirit kag mortal sa mortal body. Di ko mo ang body, tana mortal body, naga-decompose. O kung nagakadunot, kag sandig sa layi, kinanglan ilabang muti, nagbutang gobyerno kang sementeryo gid. No? Nga rigyan, tanan-tanan nga minatay ta, lebang. Kag amora na andan nga kung tagkalag-kalag or pesta minatay kag tog ta sementeryo aktuali ora man mo tibalikan gito kung turukan nyo pantyon malang to bilin kung kalkalan nyo gid kung gusto nyo gid kalkalan ora man tut nakita kamo makita mo ang bilin tong remains kang minatay nyo Ibangad nga ora sa patio nag-agto mga tao, halad-halad gamay sa balay kag kon kang bata hindi pwede kanaan ka buhi na yung paras patay, hindi. Karon ura karon ti kanaan ang patay. Ti ang mga na kuyang sa balay nga may kandila, may ana gid dyan ra ka mga minatay. Kag hindi mo gid pwede tingkawon, no? O garing ang nataran talang banwa nga ti para tuod sa patay. Natapos lang minatay daw ra gyapon man tibuhin ang ginahalad para sa patay. Pamatuod mga kabyanan ang patay wala gid man tanan nagakaon. Ti ang pagsaulog kang pista minatay. Waay ja banwa sa para karaka handa panamit-namit raha. Waay dya sa parakaraka bulak kag pamahal-mahal ka bulak. Kundi sa sincero nga pangamuyo mga kabyanan. Hindi ba? Nagapamatuod nga ang patay, hindi rin kinahanglan kang mga kalibutanan nga bagay. Mura nga ura pa mapatay tao, migo payot, handaan nyok mayad kag pakanaan nyok mayad.
Hindi nyo pagpabayaan. Dila? Ate ka man migo payot? Ura ko kita ni mo migo payot man daw sa ka agits nga buhi mo diin katlad man. Just buhi. Na amo ra mga biyanan. So kung may minatayk mo ang kinahanglan da mga kabayanan amo ang sincero nga pangamuyo. May dyan pag ni pagpating ati kung basi wala nang luwas ang imo patay ang minatay mo buligan kuno kang mabuhi bilin sa libutan pumuyo para maluwas na kunday kung amo hindi talang gali mag-imo ron migo payot kang nami tlad ay kung mapatay ta pamuyuan ka lang kang buhi di bali kung sincero manandap nga muyo pwede glik bulig hindi hindi mga biyanan no samtang buhi kita himo kuno ginakitagid ka nami hay bisan hindi kita pagpamuyuan maluwas gid kuno timo migo payot amora mga kabiyanan gid ang principle regyan karan may isang ka babae nagambal naken na kunda ang Halloween kuno nga party ti kun Halloween ka may imnanay may ang spirit bala party sa minatay ta daw naduraren daw ginhimo natin ta nakasadyahan ang pista minatay may iba banwa galigid sa karugbon mo daw ginhimo la pista minatay nga daw okasyon mga kabiyanan para malipay ang tanan-tanan ma-enjoy natin ang tanan-tanan ang bilog nga adlaw isala man kuno sa Biblia ay kamatayan kiba ginahugyaw ta di ba nga kung may namatay kita naga-mourn kita mga kabiyanan nagakasiba kita na to the point nga ti ang spirito dapat ka pasilibrar ta nagakadura na nagalisa na makan ti mo nga bakal iba ka krakang irimnan may bidi ura man ta ko ri ti amora kultura ti amor man no nagugwad man kultura ta naglayer gid man naglisars meaning ka andat nagasilibrar kita pista minatay dapat madamdaman mo banwa ang minatay mo nagahibi ti mo banwa ka kung pista minatay mo baw ibata na pre bahay na minam takro masadya sadya ta jas balay amo talaran tapos mabidyo pa awitin mo at isasayaw ko awitin mo at isasayaw ko ay nako na amo ra mga pinalanggata para mati at kanyang adlaw naglawid suryata ba amo gid ang pista kang mga patay ti kahapon nagagto ko dyan sa barangay Bagakay kay Kagawa Dragot no kay Kagawa Dragot nag-deliver ko to ka mga miracle oil bla tigin tawaan ko ni Kagawa Dragot kang bahi-bahi kag ibos tigin kaan ko man ibae no kauna pra kaan ko ka mga amu-amu dyan pero kadya daw hindi ko banwa daw hindi ko blar nilig daw hilig takon magkaan kadya nga pabusog-busog yan bla ba kung laswa kang linapuhan mga kabiyanan mo daw tamad daw takon manginaan mura magagad iba nga pangmunsyon mag-birthday maglapi-api daw killjoy bla ko mga kabiyanan bawa may nag-chat naman yan hindi kang nikmaan magraha ipos lang ay gagahat timugin mo mga pinalanggata para mati pero kadya ang gusto tamawanan Nobyembre ren kag
Nobyembre ron, dali na lang Disyembre. Diyang Nobyembre, month before of December. Raka ka pamangkot, ano man magabalik naman sa normal blakitaran, tutuod gamay na lang COVID, just klase, sa bilog lang ni COVID mo. Ura maan to, basi kontrang kaso lang nito, kaguraran. Di ba? Mga pinalangga, tapramati, pero daw wara at tatihadlakan tutuod. Wara tatihadlakan na ka COVID, why? Ang koon mga kabyanan, kang Department of Science and Technology, nga ang BCO, virgin coconut oil, kag ang lagundi makabuol kang mild nga COVID. Di ba nagsala ko antes pa man nagwa ang pagtuon kang DOST kadya kadto padya gina-explain ko kang kasagsag pa lang ang sa kasagsagan kang COVID pandemic. Nga ang Romeng Antonius Miracle Oil ura ta ka nagkuon makaayad ni COVID ya. Ipasipos la ko ay igo tanamaman-an nga nakaayad gali tanang COVID kay man base sa testimony kang mga taho. Kagrigtoron na tukiban nga may mga nagpositive sa COVID nga mag-o lang ng positive yung test positive inimnanda kang Jang Romeng Antonius Miracle Oil nag-arayad mga kabyanan. No? Nag-arayad. Nagbalik ang anda panlasa, nagbalik anda gana. May tagam nila nito nga karoon lang noy, i-layout nyo lang na ito. Ako lang karoon mabakal, siminto. Oh, sige. Rigya mga kabyanan, nagapakita na si Juan Pablo kon si Pebalis no, good morning. No? Rigya nagapakita sa testimony ka mga tao, mga kabyanan, nga tuod kidman. Ha? Tuod kidman. Hayon timo trangkaso, ubo, ilanat, di ba related na sa sintomas man kang COVID? Ha? Mga pinalangga nga tagparamate. Ti buol man. Ti kung patay kag buol ilanat nyo, buol ang ubo nyo, buol katol tubog nyo, ang sneeze-nose nyo, buol. Ha? Kang Romeng Antonius Miracle Oil, sintomas sa COVID, so doon patay naman ang COVID. Ha? Kung mga amora ginabatyag nyo sa upper respiratory system pa lang ang virus, tirakag ato nagambal nga nabuol ang anda nga COVID, na ayad kang Romeng Antonius Miracle Oil, kung kimba hindi empate. Ura pa nagawa ang pagtuon kang DOST, may sangkasangkap dyan ra nga lagundi kag amor akon kadya ka DOST ang makaayad kang virus, kang makapatay kang virus te. Nagsala ko. Ha? Kung baga orihir lang DOST nagpagawa kanda nga may mga nagtestigo ron kariya kato pa na pirata rin na ginambal nga makapatay riya kang virus. Te, nagsala ko, why? Ha? Kagluwas pa dyan kanyan sa lagundi. Tura, pa na naman ka diwisting may sangkap pag inyang tatlok bilog nga puro antiviral, tinagabuligay pag isan na mo nga effective. Na? Kaya hindi mo mamanaan kung anor lang blatian, di mayad ka Romeng Antonius Miracle Oil mo. Oh. Good morning, bossing, kag mga listeners. From Dirty Hands Ornamental and Floral Arrangement, halin kay Juan Pablo Ocon Peb Balisnomo. Wow. Mga kabyanan, kahapon nanawag naman, nag-text naman, nag-istorya naman kami ka ex-kapitan kang Maningning, no? No? Si ex-kapitan William Torres. Na sir, may taga Maningning naman nga man-an naguro may ako ay nagasakit ang busong kang ana nga bata. Agay, inimna na tana sir.
Daw pinipilang na dura, anami, ratanan ng sipal-sipal ka ng bata. Wala bla. Tira cracker, anti-viral, antimicrobial, anti-inflammatory, anti-parasites. Ha? May diyan gani mga kabiyanan sa nagabahaw, sorry lagid. Hindi ko na mag-inam ka nga miracle oil kay basi magruwa ana nga mga lugay. Ha? O, kung gusto nyo para malagyo ang aswang, mga kabyanan, miracle oil man. Good morning, boss. Solid Paulo Javier kay kami dyan sa Kulasi. Ati do amo amor matabo. Ang Claymore tlad man kang mga katawhan. Sandiin lang kaw. Ibalik tagid sa mga Javier. Why? Amo diyang tutuod na nagabaratyagan. Na kung Javier ang nagdaag sa sulod, siguro kang pandemya nga to, basi na kagto, pakita to sa anda balay, kag nabuligan, kag anytime pwede kita mabuligan, masabat, problema ta, may agtunan ta, pwede ta pagkapangapi, pwede ta paghistorya, pwede ta kareklamo, pwede ta kahambal, pwede ta kamuno, kag ginaatubang daman. Diyan sa sangkater ni Ligarda daw ay tagin mapuslan. Amorang Claymore ng tao nga sa Ligarda administration, wara gid tanan anda makita kag mabatyagan nga daw may kabalaka si Loren Ligarda bangod sa pandemya, wara tanan nagauli ragya sa may probinsya Antique, anuli anay urat balay gani. Ha? Sorry lang gid sa mga supporters man ni Ligarda kay mantino wanas na monopoly of belief. Mga kabiyanan. Galing tiyang Claymore tanak ang majority ha, amori nga ang opisyal mo dapat nagapakig unong mablak nimo, nagapakig angay mablak nimo, makita mo man pirmi sa tion nga kinanglanan mo ano gilang pulos ra kun wara man gid nimo kita kag hindi mo man mapuslan nagapuro panago di bla. Rigyan mo matest ang opisyal mo kung rayo ang eleksyon kung paano ta na kuno banwa mag serbisyo nga bagkunit plastic. Ha? Mga kabiyanan, plastic gid lang na una kun timo sincero kamo, plangga nyo, diin kamo haw. Nasuportahan nyo blagin hambal nyo nga plangga nyo mga antikin nyo, may pagulikid kamo. Amor mabagay hindi mabakal kang kwartanoy. Kung naruson pa lang ang titsing nga gintao kag Ginoo nga dapat ang sangkataho may kabalaka, may pagpaulikid, may pagpalangga, kag may pagtatap. Kagray hindi mabakal kang kwarta, mga pinalangga at pramati ang pagpalangga sa taho. No amount of money ang pwede karabanwa makabakal kang amorya nga dena dapat sa tao nga gintudlo kang titsing kang Ginoo. Di ko lang barasihan lang tanang karon bis pagbutom sa tahoy, palahan ni Loren lang kang amo-amo dyan, butok mo ti. Amuhon ter lang magaray. Di bla? Amura nga, kadya ang mga tao, nagapinsar kit. Uldo nga tanan-tanan man bi, butang ko bi, tanan-tanan ma, nao kwarta, hay tiyado amo lang man rakon, kiba, kung may kwarta ka, madag ka, kung amor lang na barasyanti, hindi rata maminsar. Ang iba man nagapili, man makurubanwa mo, sino bala ka diyang taho gid man kapili man sino blak diya may baratyagan. Sino balang genuine? Sino bala ang rang maghambal kung magkawa sa bakba nanda ang ginahambal da ginatuman da.
No? That's why nga hindi kuno mabasol ang mataho kung maghambal mga kabyanan. Ngati, ibalik man gid kuno si Javier si Paulo sa antiki politics. Agad mamanan ang pagpangalagad nga ura kuno ti pinilian ararangay kag may pagulikid ka balaka kag pagigugma sa mga matudtuod nga mga antikinyos. Ang rang mga poster-poster kami itsura. Why tanara ginabasihan. Ang picture tanang area, it speaks 1,000 words. Mapaglinlang ria tanang klase banwa propaganda. Kag ang propaganda na nga nakatedak sa puso ko tao bisan wara it picture ang rangkon paano kao nagserbisyo nga may sinsiro nga klase ka intensyon. And you are willing to help in times mga kabiyanan kang emerhensya kag kalamidad. Ang rang maasahan kabla na amuragit. Jay, may chat pagit para sa mga malimpyo nga pang gobyerno. Ibalik ang mga Javier. Kay kung si Ligarda daw kabuti nga golpidora. Ba, chat na rin, ha? Tilimag tanara mga kabyanan kang mga pumuloyo, no? Miracle well mo boss dya sa Amay Bisaya o boss na. Ate, wara tat mimo kuno boss na. Diyan mga kabyanan, no? Standby mga sponsors ta. Bao, dali lang rin madarwa katuig ang ang pandemic, ang COVID pandemic. Kadya may bag-o naman banwa nga order kon kang Department of Transportation DOTR nga balaan na lang kuno sa mga sarakyan ang plastic barrier. Because ang Kuonda putting a plastic barrier sa mga pampubliko nga transportasyon wara ti scientific proof nga makaproteksyon ka natin sa COVID. Ura, kuno ti scientific proof. The reason why ngay pabual nandaran. Rapid tras darwa katuig nga mo ka dya. Amo man lang gali dyan ang tan ki istoryata. Dibla? Kaya kauna nagpatita because tanda man ang order nga para mga kabiyanan nga hindi magsailo sa piyak ka taho ang virus kung positive tong piyak ka pungko butangan ta ka plastic barrier. Gali naguwas pagtuonan da nga sa plastic pagali pwede magtiner lawid ang virus. Guwa na banwa na intuan tagli kaya mga kabiyanan. Ha? Naintuan tagali kung mag-amo kanyang istorya nga almost 2 years nga gamit-gamit natin ka plastic barrier sa mga pampubliko nga sarakyan kaya ambalan kang DOTR kang LTFRB nga haksan riya sa mga pampubliko nga sarakyan kay riya wara ti scientific proof nga makaproteksyon ka natin against sa virus.
Iyo di kang garo. Raad ka to kung nakahimo kamo banawabla kang ginatawag nga pagtuon. Bisan mga 3 bulan pa mo makapagwa kang pagtuon nyo. Pwede rin. Garing nga mo rin dya klawid. Masalad rin sa 2 katuig. Nga amora ginasunod ta. Hambalan nyo lang gali ka dya. Naintuan rin taho, naintuan ng taho ha. Raker nagsakripisyo. Nga wara man lang gali ti scientific proof. Nga makabulig dya proteksyon sa taho nga naga-trouble ang diyang barrier, plastic barrier. Di ba ka una nangin sentro pa dya kang debate ang tawag bla practicability bisan sa motor gani ko na mga kabayanan gusto na nabutangan plastic mo nga ang dry nakinanglan butangan mo gid kaharang ang sa tenga ninyo kang driver kahabal-habal on motor kag sa pasahero nga nagangkas. May mga komento gani ko na mga kabayanan ba araw-araw ta butangan nyo gid ka plastic nga ang bana among driver ang asawa among angkas na butangan nyo plastic irigtos balay na nagaulit sanda. Di ba? Amora ka una nga ang istorya. Ginapangin na matyan git kataga gobyerno. Ay, hindi. Butangan talang. Kauna hindi rin na praktikal eh. Butangan talang kayo makabulig dyan. Ang pagbutang ka plastic, mga kabayanan. Bilang barrier nga hindi direkta magdaktanay ang tao makabulig gidriya agad hindi mag-spread ang virus. Di ba? Tanan-tanan ka to ng mga motor may mga plastic. Ha? Daw kasariwaal ka una mga biyanan magbiyahe iti. Makan ti mo butangan mo kaharang ang tenga nyo kang driver kagangkas. Nga kung kibabaw impractical. Why? Ti butangan mo gangkas sa motor sandak barrier tapos balay na magasawa man sa nagahulid sanda. Oh. Tikoon ka gobyerno hindi Ibutangan to lang makaproteksyon ra agad hindi tanda malatnan kang virus. And here comes ang DOTR mismo nagambal. Naura kuno ti scientific proof nga pagbutang ka plastic barrier sa mga sarakyan makabulig hay koon pananda mo dayang kayit sayod narigyan pa nagatiner banwang virus sa mga plastic na ay Diyos tingala ko man nga nagraka mga kabayanan kaso kang COVID bisa mga plastic barrier pa hayura pag manggalit ti proof. Ang punto tablang nga daan gintunan nyo kauna gintunan kaunak mayat 3 bulan pagtulog kirnan tano ron guwanag niya naintuan kami naintuan ang kunting ban nyo lang guro kung i-convert nyo lang guro sa kwarta dyan ang perwisyo ka ginimo nyo kag ti kamubay kapatuman ti sundon gilagdalang di ba ti bisan sariwaal makaperwisyo ti amora order sundon ti kraka nagsurunod ti urakat mimo that's an order ka plastic luwas sa awat chimpo effort and money Irak milyon rin niya banwa mo kung convert mo sa kwarta. Karoon ang balan nyo lang huraan nyo to na to huraan ni scientific explanation niya nga pwede kabulig plastic barrier. Binuang klase ubra nyo ran. Amo dya blakon ka isa. No? Sa mga opisyal ta
Nyugay laman kamo sagi ka desisyon nga daw ka pinaburot. Ha? Daw ka pinaburot la kamo kinyo nga mga desisyon. Tun inyo man makabiyanan krake doktor nyo dyan. Bisan sa LTFRB, bisan sa DOTR, may mga doktor kamo dyan. Iba dyan, nag-regional directoran, ano nga mga PhD na ang kanda. Hindi kikmaan mag-research mga pinalangga ta pramati. Gaayad gani tao, banwa ko kay Inam Karumi Antonios Miracle Oil, kago, urat side effect. Ha? Bagay, ako lang kung narason pa lang. Ha? Sambilog lang ni ulo, karabang nga kabyanan, ang nagpinsar. Kung ano mayan. Inyo pa kang raka dyan. Amura tuod manipikto karakon raka aram sa gobyerno. Gabasa klamay kang desisyon da. Kundi urat piho gwa na. Ang oras mga biyanan alas 8:40 sa aton nga pagpangalagad sa sabat sa likod kami isyo kag ang mga balita. Standby Barbasa ha. Standby. No? Kag standby si Basti. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Ang ato nga pagpangalagad kaimaw si ABC President Bobby Nicor, no? Oswag Barbasa git masunod nga mayor ka Barbasa. Si SB Rami ni Cesario ka Barbasa may pagulikid man sa anak constituents, no? Amo man si SB Papa Mike Pelber Medina ka Banwa Itibiao. Mabinuligan klase tao dya, uragin dya pagakon bulig pagahambalan. No? Si SB member, Bibok Waldin Lim, Katibyaw gyapon ang mayad nga legislasyon dalan sa kuswagan Katibyaw, Antike. Regya sa kulasi, kaimauman ang diyang, okay, nagabaligya, diya sa saldi, masuporta gid kami kanimo ruming. Baw ate. Ay sa saldi dali na bla malawa ko na puson ko na akin yang kuno. Gaimaw ang diyang omni tanan nga hardware items kompleto kag barato. Mga kabyanan. Rigyan sa omni ha. Baw. Rigyan sa saldi ko ni Kapitan Vicky na ura ikaw kag to dyan sa saldi ming krake printi mo dyan. Digyan ko naman an gali nga mga print. Digyan ko naman an nga si Kapitan Vicky ngalim sa saldi magkadugo gli bi ay sus kunura gali sa amo diyan dito mo maan gli printi mo gisakto ginambal kiba nga kon politika gani klala mo gid printi mo. Depende mo sa iba tanan. Akan tarap salamat akan nga bagad sa amo niya makilala ko kundi nagtunan ko suri may politika man kunura. Kasi kilala ko nga idyan ng saldi ang mga tao diyan puro ko parinte kagayr nangat laman niya tanan kali. No? Gapakitlo, kitloy, gako gitus ka pikel tunito. Ay buwar to paabot dak ni mogin nga makita dagit ikaw. Baw ti karaw aik naken. Na, amo na mga kabyanan. So, taga salde dyan, good morning. Mga pinalangga, nga tagparamati. Pero kadlaw mapadarala ko kay Kapike, dyan ka Miracle Oil, itawo ko takak ninyo. Amo lang nanay. Okay. Mga kabyanan, gaymaw sa pangalagad ang RL Cycle Parts. Dasig ka time to. Ang RL Cycle Parts, napahamtang dyan, sa barangay Halandone, Kulasi Antique, tanan nga spare parts sa motor nga mga original. Rigyan git mga kabyanan, rigyan git mabakal sa RL Cycle Parts. Julius Paint Trading, ang Julius Paint Trading napahamtang dya sa Sentro Sur. Kung tanan-tanan nga pinta nga may mga high quality nga pinta nga baklan kamo, diyan kamo bakal gid. Kag bulan gid Migo Julius ang kolor kung ano nga kolor gusto nyo gid na. Diyan pagid mga kabyanan no. Sa Papindo Refrigeration
air conditioning service center. Sa unahan lang gid kung magpasor ka mo, kundi nga ano kung entrance kang patio sa sunod nga sa kanto gid. Kung ura ka ramig ref nyo kag aircon nyo, rigyan nyo gid na ipakidan. Na? Sa papindo, kay tapos unahan kung mga stereo nyo, washing machine, kag iban nga appliances like TV, kag iban pagid. Sa Wisam Electronics and Repair Shop. Mga kabyanan. Tapos, kung may ipaprint ka mo sa kung ano ipaprint nyo, agto ka mo dyan mga kabyanan sa Sunrise Advertising Incorporated. Sunrise Advertising Incorporated. Sa gapon si Tolbinja Polinar. Now may nagapamangkot kay sa Barbasa nagkuon to nga may mga naka-text diya kanaten gat-chat diya sa Kulasi. Sa Kulasi naman nga buhay randa puro pamangkot kung san oma buol nandang scholarship. Ambay lang kung sa Barbasa lang to nabatian nga ang second semester kuno may hindi kuno sanda matao. Ay, ano yaman? Hindi blaligad to nga sinmana to sagi mo nawagan nga mapila kay kagindagsa ka mabata to mapa-authenticate ang RFDA kay masulod sa scholarship program. Sura paganit piyo to kung din mabual budget to. No? Iitawin nyo anay diyang nagahulat pa nga mga scholars. Hindi nyo lang basta paghambalan mga kabiyanan nga wiren to. Adios ta. Nangutang rin ni iba ka to may parabuton. Sunda ka po tapos di pa tao niya. Rigyan sa may Barbasa, may mga panawagan ang mga ginikanan kag mga estudyante. Sa mayorable candidate kasi Vice Mayor at Sibal Untal, nga hindi ka kuno sagi gid ka sakay-sakay sa scholarship nga rahi beken dati imo. As if nga daw may mga utang mga bata sa scholarship nyo nga program nga ran. Ura pa man gani riyati na baton pang mabata, nag-apply lang as if daw mandated kag ginadiktahar sa nga buligan gid. Sorry, heran pa siyang balon yung lang ragaling ha. Kung urat pulaan gid nga, urar to. Nagastor na iba kung matabo nga uragin magpiho. Kabay pang hindi matabo. Mga kabyanan. Kasi kasuhan nyo ron ngagawa nyo kinantis ng eleksyon. Kaya kung di nyo may ngagawa, dali lang. May nag-text kanya kanakan. Ming, si Wakoy Amon, Vice Mayor kay mabuot. Nagapamati. Kag beken suplado. Ay, may nag-text sila. At ito mo, gid man na batasan, gid man tanabanwag ang opisyal. Nga aram ka mamati, kung may nagahambal ka nagareklamo, pamatian mo, kag aksunan kung may mahimo ka. May iba nga, ura man ka pamati, abi mo, may aksyon gid. Why man lang man gali. No? Ano mga kabyanan? Ay dali lang ay na-text mo gidman dya pangga. Kung gusto nyo magkaon yan kang saboroso nga pagkaon sa papadon sa mo ginagto. Ana ni bakikang to. Pertek namit na tistingan na to kag na tistingan nga pagkaon sa papadons. Kaya more dyan nga kuon kang texter ta. Ngang tagiya si Josue Xavier o kun Wakoy Xavier nga kuon mo ga amo dyan mabuot kag
matinahudon kag beken suplado. Ha. Okay, kay mao sa tagapagpalagad si SB July di makutak. Bisan ano oras niya suguon mo, mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ha? Doon na, nagkaglang manambalan ng tislanta. Si Miss Beautiful. Hindi ka magbaton to si Bakikang nga si Bakikang. Bakay uramat titirklalak ni mo ikaw sa Bakikang darwatam lakmahan ka na. Ay, sige si Miss Beautiful lang eh. Now, not feeling well, kikano ko ng balon nga si Bakikang tana. Now, mga kabiyanan din, ano ko man? Ano itong nambal ko? Mga kabiyanan kay Imaw. Ha? Diya sa tigbubulo, ming rake manjay mo printe. Galera? Tigbubulo? Oh. Gaimaw sa pagpangalagad ta, si SB July di makutak. Kung ano man oras suguon niya si SB July, i-approach lang. Kahit nagkikidya ka follow up kung ano ang pwede na mahimo. Na, si SB Mami Pilar Alosilha, kuda sig time to, naka-ulikid man sa anam constituent standards maghimo ordinansya niya. No, si SB Mami Pilar Alosilha. Kagamo man si SB Boy Ala Alarcon, permi tanaglagaw si SB Ala niya. Ha? Katong oras kang pandemya to, galibot na nagyapon niya. Kung natin gani, bawal magalibot malam, pero galibot na si Ala. Isa dyan sa kapihan dyan sa may banwao. Urarte ka pangapi, ka patipon. Dyan talaga lahat ka mga kamaradas na dirot mo iba to. Ha? Amura mga biyanan. Gusto namin kasulayan pag ginawita sa kulasi. Kag tapos, gaymaw man si Bon Carlo Palacios, mga kabiyanan, pagwapo kita na dyan, hindi hamak kung pararak si Bon Carlo, daw si Dingdon dantis no eh. Ang gwapohon. Grabe. Di kung may mga migo si Bon Carlo, nami nga klase migo kay down to earth ang anak personalidad, tapos gusto na gid lang nga mabulig gid sa mga kagrupo na. Ti kung gusto nyo i-expand nga na nga mo kaya klase batasan sa panerbisyo, ti amura si Bon Carlo nga Palacios, no? Kampiyon gid. Okay. Kapitan tunog dyan, good morning, Kap. Tunog-tunog, guro radyo mo dyan, Kapitan tunog, ay. Ha? Romeng, good morning, mangkotla ko. Hindi ko mabasa, ginagamit ko sa Facebook Live, karoon lang sa tapusan ng pursong pagpanagat na. Ha? Inatamyaw taman si, si Kapitan Tunog, ginatamyaw naman si Migo na Jimny nga magsiko dyan. Ha? Dahil lang may nag-correct kanakan git. Naming si Anoy nga magbanwa, si Migo mo Anoy magbanwa, beken na taga Batunan Soran. Ha? Beken guro ti taga Batunan Sor. Ay ano ambal ko tuaw? Ano Batunan Sor ambal mo? Taga Bitadten Sor tanaran. Ay sos, isala tagli ko mga mog jay. Sige. Gaimaus pag pangalagat ta mga kabiyanan, ang Dirty Hands Ornamental and Floral Arrangement Shop. Kung gusto nyo kabulakan nga nami simut-simutan, agto kamo sa North Elementary School at Tubangan. Rigyan ang Dirty Hands inyo ang tunan kay Rigyan na pahamtang. Ang mga bulak nanda pirti ka barato. Do pariyas gid kay people mo nga gusto magserbisyo.
nga gusto gid makabulig sa taho. Imol manggaranan pati taho nga deprive kang tamaran hindi ko kumahan. Palali lang. Mga bulak na marato doy. Sa Dirty Hands Floral and Ornamental Arrangement Shop. Ni Peb Balisno mo. Sinang Susan tamba kung magbakal kung mabaras. Inquire lak mo dyan, no? Kagalo Blacks sa likod kang Motorstar Display Center sa Tamba Building dyan, no? Sa likod. Bakad lo Blacks da kag nami baras da. Kag kung magbakal ka mo ka jang insurance, Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch gid. Nami nga mga policies sa insurance ang gina-offer da. Ang to nilang Sinang Susan Tamba. Kung magpatakad naman kamo satellite, ang to day si Migota, boy si Diyoso sa atubang kang Palawan po siya paiwi ang anda pwisto. Mga pinalangga nga mga kang panamati, rigyan gid kamo bakal o kon pa-install para nami ang salida ka telebisyon nyo, no? Oras sa ating pagbalagad, alas 8:55 sa ating palatuntunan. Diyay mga kabyanan, bao turak naman sa live natin ng broadcast. Si Kagawad Hiramis ka Barangay San Juan, no? Si Kagawad Hiramis, no? Okay. Mga kabyanan, balik ta sa atin nga pagpangalagad kundi kasabado sa programa Kapihan, nagbisita rin si Kwan Bay, si SB member candidate Buyet Javier. Ang ana to mga pamangkot, ana ginraise to ang parte sa mga problema nakita bisa kulasi dyan, no? Number 1, ang diyang mga visitation sa barangay. Tapos, may dyan pagid nga sa housing wala ni tubig. Tapos, ang aragyan dyan sa housing, amutugin touch. Tikapon, na-interview takaga si SB Boy Alarcon. Mamanaan to diyang resulta, SB Boy Alarcon, si Tay Ala, nga istoryahan na biyang luwa kung ano diyang pwede ka salad dyan ang tubig sa salad kang housing. Kay kato na dumduman tapambal ni Sir Pili Balinte, Kapiri, no, Balinte, ngati agreement lang man nga gina-allow nanda magsalad service. Gina-allow sanda nga magsalad serbisyo kang luwa dyan. Kaya wala tubig, kuno permi mo, kamuya kuno ka bataho dyan, wala tubig. Bumba-bumba nga ra, kisa contaminate, kisa hindi mo siguro kung limpyo, no? Kaya ang luwata na, may dyan sanda ka nga treatment. Ang dyan chlorination bla. Ang may chlorination na process na sanda ka ran. Nga ginabutangan, chlorine bla banwa ang tubig nanda. Agad mapatay ang makagaw. May dyan sandag ka nga chlorinator tanang bumalmahal ng chlorinator kagi ko bakal bay kay may project ko na to sa San Mio nga daw pirak bilog ti gina-require gid sa program of works nga butangan nga chlorinator patak-patak baran agay gamay gamay lang gali nga daw amo lang nga daw dextrose ang turo na tag 48,000 bilog mga kabyanan dito sa may Bacolod dura pati bligya dyan na sulilo. Balik ta sa istorya, may chlorinator na sandag nila ginahimo sa luwati, matreat gid ang tubig nga limpyo. Ti amurang ginaayo gidto kataga housing nga kung pwede mga kabyanan nga makasulod dito ang serbisyo raad kang luwa. So, kung ano, follow up ni Tay Ala, man, antara sa sunod ng adlaw kay Amuto Kapon, ang amon istorya, kay nagtawag na, nagpa-interview, makabiyanan about sa reaksyon naman sa hambal ni Sir Buyet Javier, ragya banwa sa atin, nga pag
pangalagad. Sa piyak kabahin, mga kabyanan, lang, ha? Ma-advertise ko na ha, ma-advertise ko na yung mga pinalanggat na pramati, mabalik ko after kandyang advertisement standby. May iniya ka ba sa oxidants? Ang oxidants partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balanse nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayang sus nagaiga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magsumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Drug Administration mabakal sa mga butika. Ayun na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamin. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Gamit kay kamo ka Evergreen Herbal Capsule na minami kidra nga klase kapsula. Hindi kid kamo banwa magblatian kran. Kung kagamit kamo ka Evergreen Herbal Capsule kay ginanami ang inyong resistensya kag immune system booster. Mga kabyanan gid ang Evergreen Herbal Capsule. Amora nagamit ko kag ni Lolo Tasyo gid. Ang Evergreen Herbal Capsule. Gay mo man ang Mills and Paul Internet Cafe at tubang ang Shiny Star. Kung gusto nyo mag-bill servisyo parehas ka photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID, dyan kamugit agto. Alan Alpaz Aurelio ang tag-iya. Gay mo man sa pagpangalagad ta, ang diyang Carl's Agribet Supply sa Alpha Street sa Atubang kang Antiko. Kung gusto nyo magbiyanan, ang magbakal kang mga feeds ka baboy, kag mga bubod ka manok, kag kung magpamatsoy, dyan kamo ginagto. Samtang gahalat kamo kapila nyo, bayad kamo bisantiko, no? Na, ginapragyahan dyan ni Carl's, o kon Carl Noel Buaya. O anak bigo ko na. Kung pakidaan kamo kang masarakyan nyo, may mekaniko gidyan. Na, nga may eksperto mag-solbar ka problema ka sarakyan nyo. Tapos, may dan man makabyanan, nga karwas nga kung magpagwapok mo sarakyan nyo, magpahugas, dyan git. Na, J. Carlo Repair and Carwas, no? Okay. Gaimaw man ang Yang Gonzales Store. Ang Gonzales Store, tanan nga mga grocery items. Kompleto ka barato git. Mga whiskey, mga irimnan, mga brandy, wine, barato pagit. Kag tapos, wholesaler, retailer sanda, kang tanan nga beer, kag mga soft drinks. Rigyan ra sa barangay lang potong. May frozen foods man, may tangke, kag may mga ice cream man yang bligya, makumpleto git. Sa mga taga-norte nga barangay kang kulasi niya kamagto. Okay? Amo man, kung bisikleta tana inyo kinahanglan, agto tinyo sa Ilas Bike Shop atubang sa may barangay lang putang. Diyan mga bisikleta nga mga high quality, no? Kag mga spare parts mga mabakal sa Ilas Bike Shop. Sa pagpangalagad taman, basta serbisyo nga tampad, January padpad sa Sebasti. Dodoy li bikiri, dodoy li pizza, dodoy li restaurant, tanang nga pagkaon, regyan banwa, tinapay,
gabaligyaman tubig, no? Tanan nga hardware items, construction materials, kag gabaligyaman RCPC. Unahan lang ka public market kang si Basti. Napragyahan ni Christopher Barona, bata ni former mayor Bantog Barona. Gaimaw man sa pagpangalaganta ang Jimar Tibals Litson Manok and Concrete Products. Just punta tulayo gay mo ka mga bangko nga siminto lamisa ka siminto. Abay mga kabiyanan ang Litson Manok Limpo Barbecue. Baote. Mr. Jeffrey Martinez Balben amo ang tag-iya. Okay? Gaimaw man sa pagpangalaganta ang diyang tumandak marketing sa Sentro Norte. Gabaligya talang nga machineries, generators, mga gamit sa panguma pangisda, kag gatakad man satellite, GSAT, no? Agto ni dyan, Mr. and Mrs. Lonibek Picasso amo tag-iya. Tumandak marketing sa Sentro Norte. Kag tapos, mga kabyanan, ang diyang GMAT Auto Repair Shop sa unahan balay ni Tay Conrad Mayo. Diyan ang GMAT Auto Repair Shop sa unahan balay ni Tay Conrad Maayo. Kag tapos, diyan nyo pa-repair ang inyo mga sarakyan nga gaba, bisa maubragid ni Mat Ungon. Okay. Si Bobilim kakoon kung magpa-liber kamo siminto kag baras. Diyan kamo agto kay Dadang sa perdahan ka series kid. Sa naba kuno tapikan may parinti man kaw ba gali. Sa naba sa tapikan Aisa. Ang nagtik si Aisa Dalopiri diyan sa sitio diyan sa Lipata. Timyad ba ni? Okay, oras sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan, alas 9:06. Alang na mga pilangga at pramatio. Tekon ka dito, DOT, arbol, anyo mga plastic barrier. Ura arno rati scientific proof nga makabulig sa COVID. Ay, nako, naintuan, taka obra nyo. Iti ko na nasunod tayo, tandam lang ka order, tapos ura lang lit scientific proof. Hamakan timo ka mga kabyanan. Boss, go DM sa ex kagawad kang kamansihan. Si Hatdan Mok Miracle. Ate sige. Si ex kapitan na Balogdahan. Ang ginatdan ko Miracle. Sige. Oras sa ating pagpangalagad, mga pilangat ang paramati, alas 9 City, wire tat na hono. Karoon na dyan sa hapon naman ang sa Barbasa, ba? Vice Mayor Archibald Untal, hindi man pagpilita at mga bata, git nga buligan ka mo, bangad may scholarship program ka mo nga ginapa-apply din sa mga bata. Abay, na dyan rang hindi nyo gid pagtami kasakay ang ana ni Gub nga programa ay marangga para na si Gub sobra nyo nga. Ay dyan sa Barbasa, datamaan kagarapal kung handap ng panyaran. Sa Barbasa, nakakilala nyo dyan isbing dyan. Ang ginimo danoy, ura man dyan sa proseso, makanti mo. Gapila mga bata dyan, ginapabilin, tanananda. Daw as if ang dara ka mabata, wala pusil nga, bilin sa sagwa. Hindi ka kadara ka gadget. Yan ang purpose, hindi madara ang cellphone. Bangad may ginatago. Kamu nga basi, madocument, amot na lang purpose pangangap taraw, araw, tingin nyo. Uraman kita tinakita ang ibang rason andat kinapabilin nyo gin cellphone kung mabata. Basi, blakon ma-record ng istoryas, may mayor nga. Buligan yung ginamang grupo, Karon ng balan mo nga, ura ti kadaaw, may kada sa istorya, ura ganit ti kada ng istorya,
Okay lang na kung istorya kami naswang. Ura ka kampanya. Pero kung istorya, timota na, ura mo man naklaro, ay kung na ka mga nagareklamo, ginapit, barbasya si Roming Antonio kapsalamat gid. Sa inyo banwa nga pagpamati, miad gid mga kabiyanan, nga aga probinsya kang Antique. Mayad nga adlaw sa ating mga kasimanwa. Ang local government unit kang Kulasi Kaimawang Kulasi District Hospital gusto magpamaan sa ating mga pumulo